Ako si Terencio Cadeo Palma sa Mag-uuma. Kaniadto nagsugod ako sa 7 ka luwa nga basakan sa niadtong tuig 2000. Sa kadugayan ahong gi palambo agahong pagpanguma. Gikan sa ahong abot ahong ibaligya nya anam-anam siya nga kadako agaho ang basakan. Nya mo to nga pagka 2018 niabot ako og mga almost 30 hectares ang gitikad nya murag dili na kaya. Gipautang ko ni si Romel o kubuta, traktora nga diin mo yung gigamit sa pagpanguma. Mo dihan dapita nilambo tungod kay ang ahong pagpanguma mapadali o makaya na ho nga makaapas ko sa kraping kalendar.